Gipangandaman na karon sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang ikatulong hugna sa Caravan of Provincial Government Services. Gipahibalo ni Gobernador Juan Garcia atol sa caravan sa 6th Distrito ni adtong Hunyo 24 nga quarterly na ang pagpahigayon niini. Ania ang report. Himuon ang tulumanon matag tulo ka buwan ang pagpahigayon og Caravan of Services sa Kapitolyo. Kini aron masiguro nga kanunay nga mapadangat ngadto sa katawhan ang mga serbisyo ug kanunay nga maduaw ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga lungsod dinhi sa probinsya sa Sugbo. Bisan wala pa gani hingpit nga mapupos ang ikaduhang hugna sa Caravan of Provincial Government Services, giplanuhan na ni Garcia ang pagpahigayon sa ikatulong round niini. Karong tuiga mao na kini ang ikaduhang hugna nga gipahigayon kini. Kauban ang magkalain-laing buhatan sa Kapitolyo sama sa Provincial Health Office, Provincial Agriculturist Office, Provincial Social Welfare and Development Office, Veterinarian's Office ug uban pa. Dili na nakahuna-huna ko, round 1 na to, murag first quarter to, round 2 ni, second quarter, may tingali, himuon taning every quarter. Kaya ano natin rason, na makatulog na sa. Usa sa mga nakadawat og gasa sa 6th Distrito, mausilan semblante. 4 anyos nga adunay sakit sa kasing-kasing. Nakadawat siya og pedia wheelchair. Dako kayo mig pasalamat taon kay at least kanang kuan na lang ba makalingkod-lingkod na siya. Before kuan raman siya ha. Stroller, nay may stroller niya. Katong gamay dako katong sa dako na siya kay di naman siya sa gamay kay makuha na ba kanang taas na iyang tilba. Gawas sa mga kabatanunan og katiguangan nga adunay kakulian sa panglawas. Nanghatag usab ang Kapitolyo og vitamins og food packs ngadto sa mga barangay workers, mga binhi sa utanon alang sa kapulisan ug mga magtutudlo nga niapil sa Sugbusog program. Nag-apod-apod usab og vitamins alang sa senior citizens. Agri-fishery indemnity check sa mga mag-uuma ug premyo alang sa best performing LGU sa bugasan sa kababayen-an sa 6th Distrito. Niini ikaduhang hugna, giapil usab paghatag og recognition ang mga LGU nga maayo ang performance sa Chikiting Ligtas Immunization Program kontra tipdas, polio ug rubella. Sa iyang bahin, si Consolacion Mayor Johannes Joyjoy Aligado, malipayon gayud kay kaniadtong miaging bulan lang nagpahigayon sa caravan sa maong distrito ug anaa na sab kini karon sa ikaduhang hugna. Talagsaon kaayo mabuluhaton no sa usa ka gobernador nga siya gayon mismo ang mutunol sa mga serbisyo, no? Dili lamang kay gipanghatag-hatag o gipangapod-apod ang mga serbisyo, ba't ginasing-kasing gayon nga gitunol dili kanato o gihatod dili kanato. So, daghan kayong salamat ko. Matud ni Gobernador Juan Garcia ang padayon nga pagpaabot sa serbisyo sa Kapitolyo, pamatuod sa panaghiusa sa mga opisyales. Mapasalamaton siya sa Hunta Probinsyal nga kanunay ug andam gayud mopaluyo sa iyang mga programa. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.